Nga, dili lang ta manulod sa klase, oy. Sige, magdula ta tumboy, dun ko na imo. Dili bitaw na to na papa si sir. Gani? Ah, magjulinay lang siguro ta ninyo oy kay Julin man ni akong dala dire. Nadili mi, oy. Nalastik ko lang. Siya, tik lang. Tumalo, dagan kayo, oh. Basin tumboy musugot ka nga kini akong Julin kambyo kog lastiko para tulo ta ninyo magdula. Natagaan lang taga kay luoy man kayo kagnaw. Sige. Nagdula na ta. Baga, punimog naong, no? Amigo man ni Tumboy Juros. Oh. Sige, siya pangayo. Oh, bigay ko ga Taga ipod Joros. Sige ko, eh. Tagay ko Tumboy Di be. man Di lang. di man ni combine na na. Dahil lang na si Juros. Na, bumo. Ay, jaw, Joros. Ako ni. Ah, wa man ni. Na makita na punta ni Siro, napadlungon na punta na. Kuya, baya kay to si Sir kay dali ra kay masuko siguro. High blood to si Sir. Nga, di man putura to papa. Na dili gani no nang isog kaayo si Sir. May ta no Tumboy no Juros nga kanang nga atong klase ba atong hangyoon si Sir nga kanang mga dula ba mga Julinay, lastiko para happy happy ta ba. Naapilo na lang nato si Sir og dula. Na di man na sa musugot kay maestro man to. Asa na ba itong sus tuara? Tuara oh. Wa gyud mo dito sa eskwelahan. Sus Ginoo ko. Dula na po yung plastik ko ba. Usaon man ako ng mga bataan ni bay. Di naman ako matabang upa sulod eskwelahan. Naunsa sa mga tao ng bata. Usaon man ako niya. Ako'y kasabaan sa mga ginikanan ani. Usaon man namin nilang mga bata. Samot mo sila di mo badlong. Palitan ng mga lastiko di karon. Nangidula di na mo at sulod eskwelahan. Usaon man ako niya. Unsa kay maayo no? Kung sa bayan kung nagdula sila. Nya man diha na ko mo klase ni magdula-dula ng lastiko. Itumboy, siya tik ta. Hotdon ko nang inyo ah. Maglambod-lambod na diri, magbitay-bitay na. Ah, manghilak jud munduha ni Mr. Neil. Manghilak daw na kay nga no mapapildi day ko na hutdon ba ko na inyo ah. Ang ako magpalabot day ko ug mapildi ko nga kahaw na ko mo siyatek hunter manggani kaayo ko. Natara na, napilihon ka na Ako, kay layo man ko naabot. Abot naman ko bisag asa nga lugar. Naman, dahil bisag asa ka na ako, ra magyapon makapildi sa imo. Duha na ta dito ah. No. Dito tao. Sige. Kira mo panghambog. Sige, bagisa na ako diri ah. Diri oh. Sige, bagisi. White tikas niya. Nya, diri pod oh. Dito po Juros. Diri oh. Walay tikasay niya. Tikasan ra ba kayo mo? Na, ikaw ra mangitikasan na. Ako yung naugman no. Na, wala bay. Nasunod. Ako. Ikaw Juros kinahingo mo kong pamato. Oy, first yung koron. O ako na yung mano ha. Na, ako'y una. Ako'y una. Ay, tesa. Nga si sir, Ay, dili. mambargo na pud no. Oh, dili ko may embargo, Sige kasi sir, ko. magkirig-kirig na pud ko sir. Dili ko may embargo, moapil ko, moapil kog dula. Oo, kirig-kirig ko sir. Oh, ano? Apil kog dula Tomboy. Maapil ka, sir? Oh, no nam ko elastiko. No, Juros, maapil daw si Apil sir. ko. Sige, sige, walay tikasay Oh, ha. wala tikas tesa. Kinsa may first day ninyo? Siya, si Neil ang iwit. Oh, sige, ako na iwit. Moapil ko, ha? Sige. Sige, Sir, ka, sige. sir, maapil ka sa mo, ah, sir? Oh, siyempre. Pastilan mo ni ganahan ako kanang syatik ba syatik hawd kay kung nang syatik. O mo na ko no, di mo kahurot ani. Kay sus tung bata pa ko sa una parehas ninyo sus pastilan parting hantira nako. Manghilak lagi ng mga pili basi manghilak mo ha. Oh, ikaw Mr. Neil. Hilom-hilom man ka diha. Basig atik-atik na nimo apil-apil og dula og siyatik sir ba nya embargohon day nimo day na among lastiko. Ah, hilak jud ko sir Bob. Tabangan man jud ka namo dayon sir ba? Sus pastilan dili lagi oh tanaw nagbuhat ni kog pamato nako tanaw oh. Kita mo ning pamato nako. Sus pastilan layo ra kinyong pamato tungod kay mo nay pamato sa mga master, di ba? Oh sige sus hilak. Unsa bata manghilak pastilan dula ta. Pildiha ko ninyo kay maningkamot mo ko nga pildihon ta mo. Kanay mo Juros sus pastilan Juros kalami na ibitay-bitay re Juros oh. Katumboy sus bitbitong gyud ako masulupin mo prosastik ko Tumboy. Imo Mr. Neil sus pagkuha na lang daan, paningkamot yun, makadaog ka, Mr. Neil. Sige. Iwit ko. Sige. Sige, tira na ko. Nabutang sa ko niya akong lastiko og pagkaon. Na dito ka Jonas. Okay, basin kanon na nimo akong pagkaon. Mahurot na niya kwaon po nimo akong lastiko. Na dito ka ah. Na sige ra tan-aw sa ako na hawd baya kay kumo siya. Naawa diraan na. Agay, oy. Na kawatan man kayo ka na. Nilili ramang kuana oh. Nili din na kusog kay kamukaon, mahurot niya akong pagkaon na dako baya kay kakaon kabalong nagduda ko dito ano kasan mang sige. Usa naman ka, Juros, dili ra ka ba? Sige na makag-atong anang pagkaon. Di man ka kahulat diha ah. Ikaw Juro, sige ra kag pabadlong kabalong naa si Sir On na ibagsak jud kang Sir Jod kabalong nagdula ta diri ah, na magdula na ko ay na wa ka igo ba na. Sus, pastilan. Mao na inyong sigig absent, sig absent. Isa ka tirahan, di kaigo. Pastilan, ginoo ko ng mga tiradaha. Eh, ako pa lang ninyo no, nanulod mo klase. Sus, pastilan. Kay nana man ta dire. Karon, panahon na yun ako. Ako sa sunod. Ako, sir. Padaplin da, sir. Paigo karon, sir. Oh. Ah. Daplin jud diha, igo karon. Na! Na burit-burit man. Butalo man day kaayo ka, Juros. Ganin na, wala ka igo. Ako na'y sunod. O ikaw na. Diri na ka, Juros. Nagi katawan rata ni Sir kay dili mo kabalo. Eh, pastilan yun yung mga abi man ako kung saan mga tira para timbagaan yung plastiko. So, sa asa mga puros kinawat naman dahil na, di mo kabalong tirada. Pastilan ginoo ko. Managhan lagi ni ako aron, awa teman eron. Teman ilang yod. Sir, ako lagi pinaka-hunter, sir. Wala gi makapildi sa kuha sira. Tira ko sira. Tirahan ko ni tarong ni. Hutdong ko nila mga lastiko. Na! Utro man pud di ay na. Burit-burit pa, brr! Utro pud di. Sunod si Sir na pod. Na, basin samot po na siya di kabalo. Pilmiro pa man. Sige lang, karon sunod, mubalos ko. Sige, ikaw na sir, natanaw na tong abilidad nimo kung unsa ka kahawd. Burit-burit pud ka, sir. Walay maestro way dire. Irukon ka na mo. Na, basin ikaw ang muhilak, sir ha? Ulaw ba yan ang maestro muhilak mapildi sa lastiko, sir? Layo-layo mo gamay, basi malagsikan mo ba? Ha! Kini. Ops, hapi na tong tuhod. Kabalo na mo nga sakit-sakit na akong tuhod. Basing kamoy manghilak ka ni ron, kuya kay mo magka trastok sa kuha ha. Tan-awon din ang abilidad niyo ron. Oy. Natikasan kayo si sir na kusog kay mo dapa na maestro man unta tikasan kaayo o tan-awa ra gud o na hurot niyo barget kay ning hapa na. Na! Katikasan nimo, sir ba? Igo na mo. Nas bagay na ron. Na, kalain ni mo, sir, oy. Hunter ang manday kag mudapa ka, sir. Ah! Ha! Pastilan, perteng igua gyud. Mao ni abilidad nako. Naunsa naman taon mo kana inyo ha tan-aw mo sa mga marama. Naunsa naman hinuon mo. Unsa naman eh, igo man. Guba oh. Lagpot ang kuan. Gipatungan sa mga lastiko. Unsaon man ni ron? Ha! Daog, daog. Ah, di mi pala abot, oy. Tikasan kayo ka, sir. Ah, tikasan kayo si sir. Tadiri na ta, sir. Di na ka na mo papilon, sir. Tiguang naman unta ka. Dili na nato papilon si sir o tikasan kaayo tara Sige, dito sige, ta ta, dito magdula ta, o. oh. Oy, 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 oy. Awar yun yung bata oh. Di gyud mo ilag maestro bisag unsaon. Wa gyud ko. Daog nung ta ko wa gyud. Eh,